Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga niya. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Take My Breath Away." Ron, masuot ko gaw pa. Unya ko na kay mga kaila nga taga dinis ato, ipaapil in taon ko gaw ha. O sige gaw, uy. Way problema na. Ayaw mo kalimot sa pagbulig ka nako karong eleksyon. Thea as SK Councilor. Daghang salamat. Mayuhan na speech ning agaw, uy. Tubangan sa mga tao. Udagan gini siyang kapitan pohon dinhi sa mong barangay ba? Gaw. Oh, gaw! Mayuhan na, oy. Bilib gyud ko nimo. Salamat, Gaw. Lain ba ato ba? Kailan kang Joshua, no? Ha, Joshua ba? Hala, uy. Kana kung ka-line up na mo ba kanang mudagan sa og SK Councilor? Kana bang nasunahan kanang pinabarog-barog yung buhok? Ah, oo, nga di ay. Gusto ko na siya makikilaila ni mo, Gaw. Unsa? Ay, sabak di agaw, uy. Oh, wa jud ko magbinuang, Gaw, uy. Akong tawag na, aron mo tuo ka. Uy, gaw. Ayaw ba mauwaw ta, uy. Ay, sus. Di mo kaanging mauwaw ko, di. Parehas mamungway uyab. Joshua! Josh! Uy, dali sa, uy! Ah, excuse ninyo. Oh, teka, ano? Ila-ila mo sa ko'y gagaw. Di ba gusto mo kang makikilaila niya? Oh, oh. Ako day si Joshua. Mia. Ah, congrats niya sa kay-agaw, ha. Ah, nakasold gid mo sa SK Counselor dinhi sa ato. Thank you. Oo niya, saan naman niya? Di ba gid ko di masugton? Nagdali. Duha na mood ka buwan, sukad ko ng uyab mo. Unya, wag yapon kitupag ginadawat. Oh, sige na. Ayab na ta. Tinuod? Sure, oy. Oo, sa man, di ka matuo kay akong Ah, ah, pag tuo, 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 oy. Nito ko, talipay lagi ko. I love you. I love you to Josh. Kamu na ni Joshua Gaw? O, gaw. Nanabi siya nimo. Kulit kaayo gud. Onya, giganahan man sad gabi. Noon sad. Ikaw gid gaw. Babe, mo laag ko karong gabi eh, ha? Asa man ka, babe? Maglaag mi sa kong barkada, babe. Naanda naman ko yun mo nga twice a month, magbagid ni. Mag-chill-chill lang gud. Ah, mao ba? Mukuyog lang ko, be. Laay kaayo din sa bahay, gud. Gusto sad ko nga maglingaw-lingaw samtang wa pa ko manarbaho. Ah, babe, kuan ko nang ah, panglaag na lang mo sa imong barkada. Nagsabot mo gud ni nga way dalhan na yung uyab. Ah, mao ba, babe? And, sige, okay ra. Unsa? Uyaw, wasad anak niya gaw, uy. Ano ko tong dili man kaniya dad-on og laag, nga naayang barkada. Unsa man ikawaw kaniya? Kay abig mga sosyal man kayo na yung mga barkada mga babay? Gaw. Bitaw gaw, oy. Makalagot man gud. Ikaw dadon lang kaniya ang mga yano nga lugar. Pero og kana gani mga lugar nga mga special nga pwede unta kaniyang dadon sa iyang mga laag with friends aron di pa ila-ila ka, dili hinuon mabuhat. Oh, unsa man? Tingali na siya naibgan sa iyang mga barkada nga babae. Mong dili siya makadani mo kay dili unya siya makadiskarte. Gaw. Bitaw gaw, oy. Naka-feel lang gyud ko sa kaguol nga imong gibati karon. Ambot bitaw gaw. Gusto ba yun akong patuhuon akong kaugalingon nga wa ra? Pero dili gyud ako malikayan nga makauna-una ko og bati. Abi bitaw na kog tarong na siya gaw, oy. Di ba sad kayo misuod anak niya gud? Tagsara may magkaistorya pod anak niya. Ay wala kabalakan ako gaw uy. Kaya ra ni nako. Congratulations. You are hired. Ah, thank you. Thank you. Thank you kayo, Lord. Ay, nadawat gid ko sa akong gi-applyan nga call center company. Yes! Naragat ka ako niyang sweldo. Dili na ako magsalig ayo si padani mama nga kwarta gikan sa laing nasod. Thank you, Lord. Uy, Day. Hala, ni regards ba ani mo si Kuan Louie? Ha? Louie ba? Kaya pa gwapo, nga kauban nato sa tong account ba? Wa may laing gwapo diha, siya la. Ha? Pag sure, uy. Sus, mura sa kagwa ganahi. If I know, deep inside, mura na kag nalanay, no? Saba, day, uy. Ikaw ron, ako'y uyab, uy. Naalagi, pero uyab naman po mo, ana. Kung makita mo, di man gani siya mo proud ni mo? Day, Tinuod bitaw. Kung proud pa sa nimo, iyan ang kang gipaila-ila sa iyang mga friends ba. Pero, kung nag one year na lang mo, pero, upagit mahitabo nga iya kang gidas sa ilang laag-laag. Matod nimo. Imo pala ng bogan? Babe, ayaw na buhatan ako. Sorry, Joshua. Pero dili na ko. I deserve someone better. Kaya dili ko ikaw. Babe. Mia, can I invite you for a dinner sa bahay? Ha? Mauwaw man sa daan na Louie, uy. Ay, kabala ka. Very open ang akong parents. Ipaila-ila ta kanila, okay? Pero Louie, dili man kita, diba? And wa sa kamanguyab na ako. Naglibog ko kon unsa gyud real score na to. Let's figure it out soon, okay? Pero sa pagkakaroon, please, don't refuse my invitation. Excuse me. Busugan ako, uy. Lami kayo steak imong giluto. You're welcome. Happy ko nga nalamian ka diya sa akong giluto. Oh, parang imo kong gitutukan, ha? Um, wa lang. Na-realize lang ako. Ever since, wa gyud makabuhat akong ex na ako ani. Kaya bitaw mga efforts nga maka-feel ko nga special ko para niya. You deserve it, Mia. You're special. Thank you, Louie. Gaw, nakoy chika nimo ba? Oh, nga naman gaw. Kana si Louie pa. Naman din na siya uyab for 8 years, no? Ha? Di no pag kabaw gaw? Ay, naman ko ko'y amiga, gaw, nga naka-close na pud nako kay uyab man siya sa amigo sa akong ex. Unya karon, ni-share siya nako nga ang iyang best friend ko no, maoy ex anang Louie. Unya until now, naghandom paghapon ang girl nga balikan siyang Louie. Unsa gaw? Mia. Hey, nagkila ka? Louie. Ihunong na tani. Ha? Pero Mia, ngano? Dili nakaganahan ako. Nahibaw ko nga na kay ex for 8 years. Nga naghandom gihapon nga imo siyang balikan. Wa sa right na masuko kay dili ba tauyab. And thankful ko nga you always make me feel special. Nga wa gyud maparamdam sa kong ex na ako bisag kanusa. I deserve someone better. Am I not better? Louie. Ako masiguro ang mga tana, ana. Pero minimong ipafeel na ako nga I'm special. Pero never pa kang nanguyab na ako. Ako sa masilaban ako sa 8 years, di ba? Basin gihimo lang ko nimong kapagawasan sa imong mga kasakit. And by the time nga na okay na ka, imo na kong biyaan. Mia, tuhuig ko nga dili na tinuod. Mahal ti ka. Dapat ko sa kalibog karon. Pero naibaw kong mahal ti ka. Mia, please. Ay kong piyay. Louie, please. Mahal na punti ka. Pero dili na ko. Dili sa ko. Kung sure na kasi magkaugalingon. And kung ready na ka nga mo commit sa lain na kong relasyon. Maybe, Basin pwede na. Watching every motion in my foolish lover's game. Bisag kaingon ako ni Louie nga dili na ko. Magsige gihapon siya pamugos na ako hangtod karon. Pero gipugnan ko lang sa gyud ang akong kaugalingon. Hangtod nga iya na matugkad kung unsa gyud iyang gustong mahitabo ug kinsa namong duha sa iyang ex. Dinhi na lang ko to ug daghang salamat, RMN. Mo kita mga igalang kaagi ni Mia nga taga Babag, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit kang nagawahan, "Take My Breath Away." Take my breath away.